Ingnan siya nga lisensya. Kasi violation ako, sir. Wa ka kabalo? Sa wa gid, sir. 5 cups. Kasi pasabotan na, sir. 5 ang ming kapyot. Matay ganiha ba? Ay gahapon day. Pagsakay na ko jeep paingon to sa ikulan. Giharang ang Miss LTO. Nya karon, gipangutana ang driver. Ingnan siya nga lisensya. Di na mo tana po tong driver na kasi violation ako, sir. Ingon tong tag-LTO nga, wa ka kabalo? Sa wa gid, sir. 5 cups. Gig nag 5 cups. Ingon siya, bago na, sir. Sa bago na. O sa pasabotan na, sir. 5 ang ming kapyot. Ay, ya! Ay, Max, mabuwang ko bayot. Ah! Ah! Ah!